Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygon ang Diyos ulay katapusan. Live na sa partner. Amen. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Yan na sad tanining atong naandan nga tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kumusta ang tanan ug ang among mga pangumusta kaninyong tanan? Andaw na ba usab kita sa atong panagsaw nining atong pinasahi nga pagkaon. Pagkaon kini nga dili madunuton, no? Usa nini among mga pagbati alang sa tanan, no? Bati usa kita partner sa atong mga kaigsuonan, no? Okay. Labi na sa atong mga minahal nga mga magsusunod nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Salamatan nato ang Dios nga dili gayud nato kabayran og salapi ang gibuhat sa Dios alang kanatong tanan, no? Sa mga mag-adto sa kita sa atong mga greet sa ato ang mga kaigsuonan, atong mga listeners, ang atong mga minahal nga tigpaminawan, ang atong mga kaigsuonan, atong mga kaigalaan, ang atong mga silingan, ang atong mga minahal nga mga anak, apo, umagad, o sa tanan nga naa kanato. Hallelujah. Maayong kahaponon dinhi sa atong naimutangan ug maayong kaudtuan sa laing dapit sa Amerika. Kay dunay mga dapit nga diin kaudtuhon pa karon. Og dili sa atong dapit kahaponon na, no? Amen. Nga atong mga pag-ampo sa kanunay nga naa kamong tanan sa maayong kahimtang, himsog ang inyong mga panglawas ug himsog usab ang atong mga espiritu. Dalaygon ang Dios nga nagapamuhat sa atong tagsa-tagsa kataliwala ug ang among pagtuo nga kamong tanan nagapadayon sa pag-uswag pinaagi sa gahom sa Espiritu sa Dios nga nagpuyo taliwala kanato. Hallelujah. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Busa nini adto sa kita sa lain na pong nadapit sa tibuok Isya, no? Maayong kabuntagon karon. Ang uban nga tulog pa, ug ang uban aduna say na nagtukaw. Ang atong mga nga kamong tanan andamon sa kabuntagon, pamukawon mo sa alang sa nangatulog, pamukawon mo nga malinawon inandaman sa inyong mga panginahanglan. Hallelujah. Amen. Ug diya sa tanang dapit sa tibuok rupa, maayong kagabhion usab. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ang atong unang nakita sa atong screen si Pastor Mandy Neri. Welcome back sa Houston. Hallelujah. Salamat sa Dios kay nakaabot mo sa maayong kamot. Salamat kaayo sa inyong pagduaw kanamo diri. Labi na sa tibuok simbahan sa ato ang ingnunta dinhi sa atong dapit sa Faith International Fellowship. Panalanginan mong tanan sa Dios, Pastor. Tanaw nang nato di lang kumusaad ha kay nangimbitar ba si Pastor Chris, so ang among mga pag-ampo nga makaduaw mi kay mag-ampo lang ta nga naagi gamiton ang Ginoo nga makaanha mi karon kung pananglit ha kay di lang mi mo saad kay huway magtan-aw sa among mga kabataan unya usa pasad ang atong usa ka apo naglain ang yang lawas so di nato siya pwedeng igawas, no? Kay eskwela ra ba. Anyway, naampo lang ta sa Ginoo di ko mo saad, mo anak lang jud ko sa taliwala. No? Nga makaanha mi o dili, so ang akong tubag ang Dios ra ang atong agdon. Amen. Amen. Salamat sa Dios. So nalipay kay ko nakadungog nga naamo karon dinhi sa ato ang lugar, no, sa Houston og mangindahi kita nga daghang pang makalag sa inyong madala makabig sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Og dalaygon ang Dios ulay katapusan kami usab gimingaw sa ninyo, Pastor. Nibalugid ang Ginoo ni ana. Ug wala pa ko Pastor Chris, nakabasa ko nakakita ko sa imong text message pero pa na ako nabasahi. Tuon kay busy kaayo ko nga nangandam pud sa ako ang ingnon ta ato ang live unya ganina do na tay mga Bible study, so ato lang basahon karon tanton mo bawas ra ko nimo Pastor Chris mo tawag ra ko. Amen. Hallelujah. So nanto kita na busy kita nining ato ang live karon, so magampo kita nga
kining atong panaghimamatay naagi pinasahi nga giandam ang Dios sa matag usa kanato. Amen. Praise God. So alang sa tanan nga naa sa kagabhion nga dapit sa Europa, sa Germany, daghang kay ta mga kaigsunan diha nga naa sa ingnon takainit sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Kaninyong tanan, labi na ang mga kababainhan dinha, nag-empower usab sila sa Ginoo no pag sangyaw sa maayong balita. Ang atong mga pag-ampo nga nagapadayon hantod niining panahon na. Nagpasalamat kita sa maong kahimtang sa unang panahon nga naa kita sa isolation period tungod sa wala nato damhang miabot ang maong trahedya sa tibuok kalibutan. Apan nagmugna ang Dios sa iyang kaybulungang buhat sa mga live sa atong mga Bible study, sa atong mga prayer no meeting. Dalaygon gayud ang Ginoo ta magpakasabot, pero ang Dios naghatagay kanatong pamaagi nga naagi mga kalag makabig sa iyang tiilan. Salamat sa inyong makinabuhi diha mga kaigsuunan sa tibok Germany, sa tibok Europa, nga naagayod sa kanunay makanunayon nga kainit sa pag-alagad sa Dios. Hallelujah. Sa Australia, sa Middle East, hallelujah, atong sa Canada, no, abot kita diha sa Canada, abot kita sa nagkalain-lain nga dapit sa kalibutan. Nga mga pag-ampo nga ato nga pag-umangkon diha sa Germany sad, no. Ato silang bation nga ang Dios magapadayon sa paggamit sa matag usa kaninyo. Hallelujah. O gamiton pamugdugang alang sa iyang kausa. Sa ato sa mga kaigsunan sa Middle East, ang tanan natong mga kaigsunan nga naa karon sa dapit nga diin adunay mga ginagmay nga mga kakulian. Moingon lang ta ginagmay, di lang nato na din nagkuon, no? Kaya ang Dios nagkontrol aning tanan, di kita mahadlok tungod kay ang Dios. Bisag asa kita, kung ang iyang kabubuton may matuman sa atong kinabuhi, wa gibutang nga dili gayud may tabo sa atong kinabuhi nga maayo. Amen. Praise God. O sa tanan nga mga immigrants, tanang residents, mga OFW sa tanang dapit sa tibok Asia, sa tibok Amerika, sa tibok Europa ug Middle East. Ang among mga pag-ampo nga kamong tanan nagapadayon gayud sa pag-uswag pinaagi sa gahom sa Espiritu sa Dios nga naa kaninyo. Hallelujah. Praise God. Dalaygon ang Dios ulay katapusan busa. Sa di pa kita mo adto sa unahan, ato usang ihatag sa atong partner ang panahon. Hallelujah. Sa tibok kalibutan nga diin makaabot ang atong tingog. Partner, ikausa. Salamat sa Ginoo imo sa ang panahon. Amen. Praise God. Praise God. Kumusta? Mayong hapon sa tanan. Adlaw nga Webis, pitch sa do sa atong bulan sa Nobyembre. O ganiya na sa kita nining atong live Facebook ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Kay din hining maong kamatuoran atong makaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato mabayran og salapi. Kaluwasan magadala ka nato ngadto sa gingharian sa langit. Amen. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, sa ngalan sa atong buhi gamanan nga Dios nga mao atong Ginoong Kristo, kini ang inyong ubos nga alagad Roger Canapi, uban sa akong kapikas Biti Canapi, makikauban usab kaninyo sulod sa usa ka takna. Apan sa dili pa kita padayon sa unahan mga kaigsuunan, mag-ampo na kita. Aman, ikaw ang among Diyos buhi, gamanan sa tanan. Amen. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Wala na ilaing Diyos, yawas kanimo, Ama. Amen. Amahan, salamat sa imong pagpadala sa imong bugtong anak sa tao, nga among Ginoong Kristo aron kanamo magluwas. Amahan, salamat sa imong pag-uban kanamo, samtang kami nangandam pa, paingon ngadto sa among pagbuluhaton, dihugi kaming tanan, labi na sa akong kapikas, nga magadala sa imong mga pulong, ugang tanang dungog himaya, pagdayeg pagpasalamat, kanimo lamang Diyos Amahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen. Ug amen. Ug amen. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Hallelujah. Salamat sa grasya sa Dios. So, moto kita sa atong tema nining adlaw, no? Wala pa tayo laing nakita sa screen, panasayod kita nga ang Dios nakakita kaninyo. Amen. Amen. Ang tanan nga namati nining kabuntagon naagayoy premyo kundi sa imong paglahutay, matud pabitaw ang tanan nga mulahutay maluwas. Amen. Hangtod sa katapusan. Unsa diri mato kita sa atong tema nining adlaw. Hallelujah. Unsa man nato ingnon ta pag
tinguha unsa na to pagtinguha sa himsog nga espirituhanon, no? Usa ang atong ginahuna diri sa ato ang kinabuhi no nga ang atong tinguha kanarang yung mga ordinaryo nga mga butang dinis kalibutan, no? Tinguhaon natong atong kinabuhi nga mapaayo mo ni ato apan sa di pa kita mo adto sa unahan mga kaigsuonan. Ampo ang mga pulong atong pagasawaan. Amen. Ug nagampo ako nga inyo nang giandam ang inyong mabasahon, ang kasulatan nga atong pagabasahon, ang atong mga libro, ang atong Biblia, no? Atong ballpen, atong lapis, atong papel o atong journal. Kay basin pa sa ato ang pag-abli sa atong Biblia di man tatanan perpekto makaabli dayon, so ato kining malista. O sa panahon sa inyong mga panahon nga naa kamo sa inyong pagpamalandong, inyo usab kining mabasa o inyong makatuunan pagdugang. Amen. O magamit sa atong pangadlaw-adlaw nga kinabuhi alang sa kausa sa Dios. Magampo ta. Amahan nga naa ka sa langit, salamat o Dios sa panahon nga imong gihatag kanamo, ang imong pag-andam sa matag usa kanamo. Samtang Ginoo kami nagapadulong pa lamang ning maong buluhaton nga imong gitahatag o gipiyal kanamo. Panalangini o Dios ang tanan nga magpakabati ug ang uban pa Ginoo sa unahan. Ingon man amahan ang among mapag-ampo nga silyuhan nimo ang tanang dapit din mo gipahimutang ang imong makatawhan, ang imong mga kaanakan, ang imong mga pinili aron Ginoo sa pagpamati nining orasa sa imong mga pulong. Silyuhi kaming tanan sa imong hamili nga dugo walay bisan unsang buhat sa kaaway nga distract kanamo ni makasamok kanamo kundili amahan ang imong mabulawanon Ginoo nga mga pulong nga mao gayoy hatag kanamo og kadasig kalig-on sa among pagkat-on nining orasa nga ikaw ang among madungog sa among mga kasing-kasing nga makigsulti kanamo. Og dalaygon ka o Dios diya sa gawom sa imong espiritong magpadayag sa imong gamhanang mga buhat sa tanan o Dios nga magpakabati. O hikapa o Dios ang tanan nga diha sa ilang mga kasing-kasing pasudlon kanamo. Ilon kanamo nga among Ginoo ug manluluwas kay nasayod kami o Dios nga kining tanan aduna gyud kay kahimuan sa among tagsa-tagsa kinabuhi. Panalangini o Dios ang tanan nga magpakabati ug magpakadungog nga makabaton sila kalig-on sa ilang espiritu nga bahin Ginoo sa ilang kinabuhi. Uban Ginoo nga magamit kini namong tanan alang sa imong kausa sa among pangadlaw-adlaw nga kinabuhi samtang yatagan mo pa kami katungod. Salamat Ginoo nga mabuhi nining kinabuhia ug dalaygon ka o Dios nga magapamuhat o magpataliwala ug ikaw may maipadayag ug dili kami. Gamita lang kami ang imong mga bakanting panudlanan, ang imong mga tigpamaba apan ang among mapag-ampo Dios nga ikaw may maitaas ug kami may ipaubos sa ngalan ni Jesucristo nga among Ginoo ug manluluwas karon ug hangtod sa kahangturan. Amen ug amen ug amen. So diri atong tan-awon unsay ato ang makuha o atong makatunan, how to pursue healthy spiritual to improve our fellowship with God. Amen. Ikinahanglan nato kini kay kuno kundi kita magpapuno sa gahom sa espiritu sa Dios dili gayon mo uswag ang atong pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Amen. Kay nga atong tinguhaon labaw sa tanan dili ang pag-uswag niining makita nato nga mga butang kundi ang mag-uswag kita pinaagi sa gahom sa espiritu diya sa grasya sa Dios dili sa buhat sa tao. Amen. Luy nining tanan atong giampo nga ang tanan nga sa pagpamati niini. Na importante kini sa matag usa kanato kay kung wala kita o di kita magpailalom gayud sa atong inunta sa espiritu sa Dios sa tanang panahon, no di kita malig-on ug dili kita makabaton sa pag-inunta nga muuswag ang atong relasyon ngadto kaniya. Amen. Yes, Lord Jesus. Praise the Lord. Busa nining tanan aduna kitay mga butang atong hinungduman, atong numero 1 natong hinungduman ang atong pagpaubos sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Amen. Atong makita sa atong libro sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 10 atong tan-awon unsay giingon sa atong mga Biblia. Palihog ko partner ikay basa. Praise God. Okay, palihog. Humble yourselves before the Lord, and He will lift you up. Amen. So ato ko nang ihambol, ato ko nang ipaubos ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon, no?
Humble yourselves before the Lord, and He will lift you up. Sa ato pa, doon na tayo buhaton nga butang, hadiin. Gikinahanglan nato kini og aksyon, no? Dili ang pag-humble, o niya inikahuman nato, mabasa ka ng maong pulong humble. Igura tamingog humble, but in a natural way, di gid ta tinuod. On the reality, di gid ta tinuod nga nagapaubos, no? Man kini ato kining tagaan gayud og pagtagad ang giingon nga humble ang pagpaubos, no? Kay wala tay mahimo kung wala ang Dios. So humble yourself sa ato pa ipaubos nato ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Amen. Ang atong pagpaubos sa atong kaugalingon ngadto sa Dios, dili kini ingon nga simple nga butang. Nganuman kay sahay nabay natong garbo, di ba? Na natong garbo, may nakaitang laki, professional na ta, natay nakatunan, may kay tag ingnon ta naabot nining kinabuhi no. Pero ang tinuod na agi atong pagpaubos nga tinuod bisag unsa ka pa sa imong dignidad, sa imong posisyon, sa imong pagkaikaw, kinahanglan na agi tay pagpaubos kay wa tay gugma sa Dios tungod sa atong ingnon tanahuman, no? Wa tay gugma sa Dios tungod sa atong mga profesyon, wa tay gugma sa Dios tungod sa atong mga naabot, kundi gihigugma kita sa Dios tungod kay kita iyang mga katawhan ug unsa kita siya nahigugma gayud kanato. Wala niya ihatag ang iyang kaugalingon tungod kay mga maalamon kita. Amen. Amen. Gihatag niya ang kaugalingon tungod kay kita mga dautan. Ug wa gay usa kanato nga wala makasala. Usa. Gihatag niya ang kinabuhi aron kita magpakaila kaniya sa hingpit. Pinaagi sa atong pagpapuno sa gahom sa Espiritu sa Dios. Nganong importante mangyud kaning Espiritu sa Dios nga magpuno diri kanato, no? Kay ang atong pagpapuno sa gahom sa Espiritu Santo mao kini ang maghatag kanato og giya nga makabasa kita sa iyang mga pulong adlaw gabiing tanan. So ang ikaduhang bahin nga atong hinumduman nga magbasa kita sa kanunay sa iyang mga pulong. Nga atong pagtuon ini adlaw o gabi nga nagkinahanglan kita sa kanunay niyang pagpadayag sa iyang kaugalingon diri kanato. Kay kung kita-kita lamang atong hunahunahon, kung kita-kita lamang wa gid tay mahimo nining kinabuhi. Mahimong sa atong kinabuhi unsa kita ka ambungan, unsa kita ka maalamon, unsa kita ka dato, unsa kita ka ingnon ta banggiitan sa sa atong mga nakatunan o banggiitan sa unsang bahina sa atong kinabuhi apan nagpabilin gitang imti kung wala siya. Amen. Amen. Mabasa kita sa atong libro sa 1 Timoteo kapitulo 4. Hallelujah. Salamat sa Dios. Dalaygon ang Dios sa lay katapusan. Kinahanglan nga siya gayud mo ay makita nining kinabuhi. So ato ning tan-awon unsay giingon sa atong mga Biblia. Hallelujah. Praise God. Sa atong basahon ng atong bersikulo 13 sa 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 13. Okay, palihog ko partner, palihog. Until I come, devote yourself to the public reading of Scripture. Amen. Okay? So, gikinahanglan nato ni siya ang pagbasa, no? Ginantimawag, kugi kita sa pagbasa sa kasulatan, no? Tato pa, ang pagkugi sa pagbasa sa kasulatan, unsa may hinungdan nganong ato manang kugihan sa pagbasa ang kasulatan tungod kay atubangan sa kadaghanan matud pa niya, no? To preach to the public until I come, devote yourself to the public reading of Scripture matud pa niya diya, no? Sa ato ang in English. So magkugi kita sa pagbasa sa kasulatan at tubangan sa kadaghanan ingon man sa pagwali o sa pagpanudlo hangtod nga maamuanha ako diha matud pa ni Apostol Pablo. So nato pa kining pagbasa nato sa Biblia adlaw o gabi o sa matag karon ug unya mao kini ang ato ang mabatunan, no? Mao kining atong mabatunan nga diin magamit kini nato sa atong pagwali, sa atong pagpanudlo, no? Ug diha ni ana dili kita maingon nga
mawala ang atong kahibalo, kundili maanaa kanato ang kanunay nga kahibalo. Kay diya sa atong pagbasa o sa atong pagkat-on, makakaton kita sa mga tulumanon nga gusto sa Dios ipabuhat kanato. Amen. Amen. Praise God. Dili atong makita nga kung wala ang pagbasa sa Biblia, di kita masayod unsay atong buhaton, unsa may hinungdan ngano mabasa kita sa Biblia. Unsa may rason nga ato kining basahon adlaw-adlaw, no. Tungod kay kung mabasa kita naa kita diya makapailalom, no, sa ato ang kahibalo, inaagi sa atong pagtuman unsay atong nabasa ug unsa say nga ato usab kining mabuhat. Amen. Amen. Kay di man kita makabuhat maya sa bisan unsa kung wala kitay kahibalo. So ang kinahanglan magbasa kita aron mapuno usab kita sa kaalam kahibalog panabot. Naagi sa gahom sa Espiritu sa Dios nga niya kanato. Kung ato kining tamdom kanunay sa atong kinabuhi ang pagbasa, doon na gitay makatunan sa adlaw o gabi, no? Diyan niini sa pulong sa Dios o ang presensya sa Dios nga niya kanato, may magagiya kanato aron sa atong ingnon ta sa atong pagpanudlo o bin sa atong pagwali, no, naatay magamit, no? Kay ang pulong sa Ginoo, hallelujah, gamhanan kini ug mao kini magatudlo magagiya kanato sa atong paglakaw niining kinabuhia. Dili kita makalakaw niining kinabuhia nga wa kita sa pulong. Amen. Kay ang pulong sa Dios, hallelujah, mao kining kasulatan, ingon nga sulat diri kanato kitang tanan sa tibuok kalibutan. Dili lamang kay nasulat kini tungod ni Apostol Pablo, kundi tungod sa giya sa Balang Espiritu sinulat kini aron nga ang tibuok kalibutan makat-on ug malamdagan. Amen. Praise God. Kung mubasa kita sa atong ingnon ta, 1 Tesalonica, tan-aw kita sa 1 Tesalonica, unsay giingon diya, kapitulo 5, versikulo 27. Tesalonica. Yeah, 27. So, palihog ko, partner, palihog. Okay. Sige ba sa palihog sa binisay? I charge you before the Lord to have this letter read to all the brothers and sisters. Okay, so I charge you before the Lord to have this letter read to all the brothers and sisters. Ato pa, kilalan basahon kaninato ngadto sa tanang mga kaigsuunan, babae man siya og lalaki. Amen. Mahimong ato kini mabasa ngadto kanila aron kita makatubo. Unsaon nato pag-improve sa ato ang fellowship sa Ginoo kung wa tay pulong mabasa, di ba? O wa tay madungog. So gikinahanglan nato kini sa atong pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. Kay kun ang Mateo 4:4 nagaingon ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, so gikinahanglan ginato adlaw-adlaw na atay pulong madungog, no? Di kay kausara. Every day na siya nga pagkaon kini nga dili madunoton ug makaayo kini sa atong lawas kalag espiritu. Daghan kaayong ato ang ingnon ta mga kasinatian ini kinabuhia nga gikinahanglan nato tagaan og pagtagad pinaagi sa atong pagkat-on sa pulong sa Dios. Kay kung wala kitay pulong sa Ginoo, lalo man ang atong kasinatian, no? Kung naatay mga ingnon ta, naatay pulong sa Ginoo, makat-on kita unsay katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. Amen. Apan kung wala kining maong pulong sa Ginoo nga mo sulod sa atong mga kasing-kasing, ang ato usang pagkinabuhi hawang, no? Mahimong daghang kaayo kitag mga ingnon ta, mga nagkalain-lain lamang nga mga naagian niining kinabuhia. Apang gikinahanglan nato, number 1 gayud ang pagpaubos sa Ginoo. Ang pagpaubos sa Ginoo may maghatod kanato sa insakto nga dalan. Kay diin kita maglakaw nining kinabuhia, inubanan sa atong pagkat-on sa iyang mga pulong, nga mapuno kita sa iyang gahom, aron diya sa iyang gahom makalakaw kita o gaduna kitay maayo, o ingnon ta, mutubo kita sa atong pagpakigsandurot sa Dios. Amen.
Praise Kay God. kung wala kita'y pagpakinon ta pagtuon sa pulong sa Ginoo, di kita makasandurot sa Ginoo. Amen. Wala kita'y pagpakigsandurot kaniya sa espiritu. Nga naman. Ang atong pagpakigsandurot sa Ginoo, kung kita'y pulong sa Ginoo, sama nato pagkibalo. Unsaon ka nato, no? Kung wala ang Ginoo, sama sa akong kinabuhi kaniadto, no? Nga wala ko diha sa Ginoo kaayo kung nakristohanon ko in times of my early days ako ang youth, no? Kay mayingon ko atong panahon na di nako teenager nga nakaila sa nga giluwas sa Ginoo. Naanak ko sa akong pangidaron nga 21, no? So kung wala ang Ginoo sa akong kinabuhi nga nagpaila siya siyang kaugalingon diri kanako, dili sa ko tingali maingon niini karon, no? Amen. Naingon ko niini tungod sa iyang grasya, nga iyang gipaila iyang kaugalingon kanako. Basta ikinanglan natong ikatulong nga bahin, gikinanglan nato nga mo-join sa taduna tay pagpakigsandurot sad sa mga tao nga ang ilang hunahuna na puno sa gahom sa Dios. Amen. Amen. Nga puno sa gahom sa Dios. Ikinanglan natong matuod nga mga magtotoo aron sa atong pagkinabuhi, mausay ingnon ta makadungog kita sa ilang mga nakatunan. Kay pinaagi sama nila ni Apostol Pablo, nila Apostol Juan, sila sa panahon sa atong sa panahon sa atong Ginoong Hesus nga maoy gigamit ingon nga mga ingnon ta nga mga magtutudlo, no? Kay mayon kita sila mo'y magtutudlo sa unang panahon pinaagi sa grasya sa Dios, no? Sila mo'y nipuli sa buluhan sa dapit ni Kristo sa diyang gibayaw na siya ngadto sa langit. So kung sila ang gigamit niining maong libruha nga atong gibasa niya sa New Testament, ato pagamiton sa niyang atong makinabuhi ingon nga kahayan. Kung ang mga tao kaniadto gigamit nila, gigamit sa Dios aron nga ang tanan nga motuo kang Kristo maluwasnan. Doon na sad siya gamiton nga hangtod sa katapusan sila gihapon nga buhi kay buhi man nga testimonyo ang maong nasulat sa Biblia. Amen. Mao ning buhi nga testimonyo nga gikinahanglan nato tagaan og pagtagad adlaw o gabi. Kay kung moingon kita nga sa una ra man na ang Ginoo kagahapon karon ug ang ugma walay pagkabalhin. Amen. Sumuto kay atong basahon unsay giingon sa Kolosas kapitulo 4. Hallelujah. Ang kapitulo 3. Kolosas kapitulo 3. Versikulo 14. Okay, palihog ko, partner. Kolosas kapitulo 3, versikulo 14. Colossians chapter 4, verse And 14. over all these virtues put on Colossus love, 3, verse which 14. bind them all together in perfect unity. Amen. Hallelujah. So sa ato pa, ang Biblia nag-ingon, and all over these virtues put on love, which binds them all together in perfect unity. Ato makita diha, unsay gisulti diha sa atong Biblia. Colossians chapter 3, verse 14. Ay labaw pa kuno nining tanan, no? Nga idugang ang paghigugma. Ang paghigugma. Sa ato pa, kung ang gugma sa Dios wala diha kanato, wa na ta karon, no? Kay mao kini ang nagbug-os sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Amen. Sa ato pa kung wa tay gugma, mao ni atong tinguhaon sa atong kinabuhi, no? Ang virtue sa gugma. Ay kung wala kining maong gugma, di sad kita magpabilin hangtod nining panahon na. Kay gugma sa Dios nga naghatag sa iyang bugtong anak nga matong Ginoong Hesus aron ang motuo kaniya dili malaglag kundi ang makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Kinabuhi kini nga diin naghatag kanato usad og paglaom nga hangtod sa katapusang panahon ubanan kita niya. Amen. Kay kung dili kita makig-join sad sa ingnon ta sama ni ana, no, doon na tay mga doon na sa ato kung ingnon ta mawita ni nga natukod ning gingon nga simbahan, no? Simbahan kita maong templo,
Pero doon na kita'y mga balay alampuanan nga diin ang matag katao nga gimugna sa Dios nining kalibutan na aduna say panagtigom nga mahitabo. Amen. Ang maong mga panagtigom dili ingon panagtigom sa mga binuang, kundi panagtigom kana nga napuno usab sa Dios nun nga panghuna-huna ang iyang mga katawhan aron doon na kita'y matuon nga panaghiusa. Kay kung wala ang gugma sa Dios, wala kay panaghiusa nga tinuod. Dili matukod ang maong simbahan kung walay gugma sa Dios. Amen. Amen. So bisan pa sa atong mga panimalay, no. Kay kung miingon ang Ecclesiastes kapitulo 4 bersikulo 9 nga ang usa kuno mas ang duha mas maayo sa nag-inusara. Amen. Kay di man ta kabarog nga kita rang usa nag-inusara suma pagbuhat sa Dios ni Adam, no? Nahitabo ba nga wala siya kuhai og gusok aron diya sa iyang gusok himuon niyang mugnaon niya si Adan, no? O si iba, no? Sa ato pa kung si Adan nag-inusara sa paraiso nga matud pa niya dili maayo nga mag-inusara si Adan sa paraiso, dili maayo nga ang tao mag-inusara sa kalibutan nga agi siya Paris, no? Amen. So kung doon na si Paris, sa ato pa doon na siya fellowship, no? So kita karon kay di man pananglit sa ato ang espiritu karon. Kinahanglan naapod nato ang Ginoo kay kung wala ang Ginoo watay fellowship. No. So gikinahanglan nato natay fellowship. Kung matud pa sa Ecclesiastes kapitulo 4 bersikulo 9, ang duha kuno mas maayo sa usa. So kinahanglan naa gitay Paris, no. So kung naang Dios kanato, no, pananglit naa karon kita nga nagawali na si Kristo sa atong kinabuhi. Dili mahimo nga diya sa atong pagkakita di po ta mamahin ngadto sa uban. Amen. Praise God. Sama ni Adan og ni Iba, unsa may nahitabo ni Adan og ni Iba? Diba? Kung wala si Adan, walay Iba. Kung wala si Iba, wala sad si Adan. No? So kinahanglan parison gina sa Ginoo. So mao na nga kinahanglan mo join ta sa grupo nga naay Kristo. Mo join ta sa grupo nga nakanunay napuno ang iyang panguna-una o diya sa iyang kasing-kasing sa gawom sa Espiritu sa Dios. Amen. Kay diya ni ana mutubo kita sa ato ang fellowship ngadto sa Ginoo. Amen. Mo na hinungdan ngano man nga si Adan o si Iba nga diyang naparis na sila, no? Nga nakasukol sila sa Ginoo nga ayaw kan ana pero nikaon kita. Nikaon gid siya, di ba? Mao sa kita. Gididaan kita apan gusto kita ni anang maundawtan, di ba? Tungod kay ni ana ngano man nga tungod ni ana kita nakabaton ni ining maong pulong karon sa Ginoo kay dili buot ang Ginoo malayo ta niya. So kinahanglan ta niya nga naatay fellowship gayud niya. Fellowship nga dili ka na ikahatag sa tao nato. Inagtuo bata nga si Adan o si Iba, kung wala ang Ginoo sa ilang taliwala, naunsa man sad sila, di ba? Mabitaw sila nahagsa sila. Nahagsa si Adam, nawala siya dito sa paraiso tungod sa iyahang pagtuman sa iyang gusto. So gikinahanglan kita tinuod nga fellowship pinaagi sa espiritu. So ma-improve laning ato ang fellowship ngadto sa Ginoo kung naapuno kita sa maayong espiritu. Amen. Amen. Ang ato agud mao nang tinguhaon gid nato ang gasa sa espiritu. Amen. Kinahanglan i-check out nato atong kaugalingon. Puno ba ta sa gahom sa espiritu sa Dios? Naa ba nato si Kristo, no? Naa ba nato ang Ginoo? Tinuod ba gyud nga kita mga Kristohanon? Tinuod ba gyud kita nangalagad sa buhi nga Dios, no? Amen. Wala ikaapat nga bahin. Kinahanglan i-check out nato i-check up nato ato ang kaugalingon. Unsa jud no? Nagyud nako ang Ginoo. Kaysa kanang pakig-aynon ta ang imong fellowship, no? Di man na mataw diha nga ikaw ra. Di niya mataw nga ikaw ra. Hinanglan na number 1 nga natay humbleness, humility. No, so natay kaduha ang atong pagbasa sa adlaw gabi sa pulong sa Ginoo, natay pagpakigsandurot. No? Amen. Katulo, ang pagpakigsandurot. Naatay pagpakiginta, doon natay fellowship sa usag-usa. Praise God.
o gikinahanglan nato nga si Kristo may taliwala nining tanan. Amen. Amen. O ang ikaupat, kinahanglan ato gining check out tas tong kaugalingon puno mata sa espiritu sa Ginoo. Na magud natong espirituhan nga pagkinabuhi, no? Samtang naglakaw kita ni ining kinabuhi mga kaigsuunan, mga kaigalaan, gikinahanglan gayud nato ang pagpapuno sa gahom sa espiritu. Og mao kana tan-aw nato sa ato ang mga kinabuhi kung naa ba gitay kaalam. Number 1 is kaalam. Kay diya sa kaalam ma-illuminate ni niya, no? Kung unsa gayud morning into na mo maglig-on sa ato ang panghuna-huna nga mao kini maka-attract sa atong divine nga kuan sa Ginoo, no? No? Unsa nato nga naatay pagkaingnon ta pagkinabuhi sa matuod nga relasyon pinaagi sa ingnon ta pagkabalaan nga pagkinabuhi. Kay di baya ta mga balaan, pero gipakabalaan naman ta ni Kristo pinaagi sa iyang kamatayon dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Amen. So unsa man nato nga mapapuno kita sa gahom sa espiritu, kinahanglan check out to nato atong kaugalingon. Naabagin natong espiritu sa Dios. Na nga mga gasa. Number 1 nga gasa sa Ginoo ang wisdom. Ang kinahanglan atong tinguhaon. Ato na siyang mabasa sa 1 Korinto kapitulo 12. Kinahanglan ang espiritu sa Dios magpuno na kanato una kita makaingon nga naagitay tinuod nga fellowship sa Dios. Amen. Kaya nga naman, kaya matinunan sa ni Kristo sa unang panahon, nag-ingon siya diya sa mga buhat, kapitulo 1, versikulo 8, ayaw mong lakaw, hantod na dili mo abot ang akong ipadala sa amahan diya kaninyo, nga mao ang Espiritu sa Dios, aron mahimo silang mga testigos, no? Sa ilang mga Judea, sa ilang mga Samaria, asa man dapita imong Judea, asa imong Samaria nining panahon na, nga mahimo sa nimong check outon karon ang imong kaugalingon kung puno baka sa espirituhanong nga gasa. Amen. Nini atong makita mga espirituhanong nga gasa is number 1 ang imong wisdom, ang ikaduhang understanding, nakay maayong pagsabot, no? Nakay panabot. Ikinahanglan ni nato ang understanding o ang counsel, no? Ang fortitude nagikinahanglan na nato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Ang kaluoy ug ang gugma may pagbaton ug kahadlok sa Dios. Amen. Kay kun ni ana naapuno kanianang mga butanga, no? Ang ato ang kinabuhi puno sa espiritu. Amen. So ang ato asang fellowship sa Ginoo lahi. Doon natay pinasahi nga fellowship mabatunan sa Ginoo. Ngano man, kay siya man kanunay na sa atong kasing-kasing, siyang kanunay na atong ginahuna. So din mo reveal ang Ginoo sa iyang kaugalingon diri kanato. Siya mo'y butang ato ang espiritu, ang iyang espiritu mag-usa ka na din. Mo na siya maghatag kanato maayo nga bukas nga panghuna-huna. Og diri atong makita unsaon gid nato pag kinabuhi ingon nga mga katawhan sa Dios. Kaya ang fellowship sa Ginoo di nato ni mabatunan kundi kita magpapuno sa gahom sa espiritu sama sa iyang mga tinunan. Dili ba? Amen. Kaya niya mga tinunan sa unang panahon dili man gani kaagwan tagpulaw pag-ampo lang. Pero gikinahanglan ni nato sa matag adlaw. Una nato tinguhaon ang mga butang dinis kalibutan maninguhao sa atong espirituhanong nabahin. Kaya diya sa atong pagkinabuhi nining kinabuhi dili kita mabuhi sa tinapay lamang. Mao gingon sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 4. Ato nang kanunay ipahinumdom sa tanan nga naa kanato tungod gikinahanglan kita motubo sa atong espirituhanon nga bahin aron naa kitay maayo nga relasyon ngadto kaniya. Natay fellowship sa Ginoo nga tinuod. Amen. Kay kung watay fellowship nga tinuod sa Ginoo di ta mahigugma sa atong isig katawo, di ta mahigugma sa atong trabaho, di ta mahigugma sa unsang naa nato, di nato mahigugma ang bisan gani ang atong kaaway. Amen. Og diya kita makakita kung unsa paglihok sa Ginoo sa atong kinabuhi kung naakita niining mga butang nga atong gisgutan. So mahimong malalom lamang sa Ginoo ang ato ang relasyon ngadto kaniya sa diyang kanunay kitang nailambigit sa iyang mga pulo nga mao si Kristo. Amen. Amen. So gikinahanglan nato kini nga ato kining ingnon ta palapdon
ang pagtuon sa iyang nga pulong. Dili kay mo spend time trata sa Ginoo kadiyot ra, no? So diri atog yung tinguhaon ang himsog nga ingnon ta espiritahan nga bahin sa atong kinabuhi. Di na to tinguhaon ang gagamay ra, no? Ano ma? May bawra tanong, kamao na ta mo hatag tracks, kamao na ta yung God bless you, kamao na ta ingon nga kanang mag-Bible study ta, no? But in reality, wala gid tay tinuod nga ingnon ta pagpakisindurot nga tinuod sa Dios. Kay gani usahay ginagmay nga butang wala na ta, palong na ta. No? Naatay usay kahadlok nga dili ta ingnon ta do na tay kahadlok usay kun dili ta ingnon tang wala tay mga ingnon ta, wala tay mga galamiton, no? Ang number 1 day nato atong pangitaon is kwarta. No? Pero ang Ginoo nagaingon gayud kung wala si Kristo sa atong kinabuhi, wa gid tay mahimo. Amen. Amen. Mo nagiingon diri sa bersikulo 16 basa palihog ko partner palihog. Bersikulo 16. Okay. Let the message of Christ dwell among you richly as you teach and admonish one another with all wisdom through psalm, hymn, and song from the Spirit, singing to God with gratitude in your heart. Amen. Amen. No? So kinahanglan ko nga ang mensahe ni Kristo musulod gayud mo tuhop sa ato ang kasing-kasing. No? Mutuhop gayud. Samtang kita nagapanudlo, samtang kita nagadasig sa matag usa, ang kaalam nga tanan o ang atong pag-awit, pagsimba ya sa espiritu, no? Ngadto sa Dios do na gayo matud nga pagpasalamat gikan sa atong kasing-kasing. Amen. So mao kanay ato ang ingnon ta. Number 1 gayud nga atong tinguhaon is ang atong pagpaubos sa Ginoo. Amen. So uban sa wisdom nga naa kanato, ang wisdom si Kristo naa sa atong taliwala. Amen. Di ba na nato dili ba nga si Kristo mao mang wisdom nga naa kanato, siya ang pulong nga niya kanato. Amen. So mao ni atong tinguhaon kaayo. Kay ang maong wisdom siya may maggiya kanato, magtultol kanato sa insakto nga dalan. Kay maglakaw kita nining kinabuhi nga daw sama sa mga buta, magunsa na lang ta. No. Mabot ang panahon sama nining mga panahon na karon nga naghangkay ta mga hugon-hugon nga madungog sa wala og sa tuo na adiha atong mga mata. So gikinahanglan nato aron ang ato ang relasyon o ang atong kahimtang himsog kinahanglan na ata mo focus kang Kristo. Amen. Naa nato siya may atong i-focus atong tutukan kay wa gid tay mahimo nining kinabuhi. Gawas kun siyang magpadayag sa iyang kaugalingon diri kanato kawang lamang atong pagpangita sa mga butang nga nias kalibutan. Amen. Kay wa tay mahimo nining mga butang nga nias kalibutan. Maato man ang langit ug maato man tanang bahandi apan kun ang atong ingnon ta kalag mawala magunsa na lang, no? Wala gihinungdan. Mao na mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ayaw kalimot pag-share nining imong nabati nining orasa ngadto sa imong mga kaigsunan, ngadto sa imong mga kaigalaan, sa imong mga silingan. Kay gikinahanglan kini nato nga tagaan og pagtagad adlaw gabi. Kay sumala sa atong nabasa, kinahanglan nga papuy-on nato sa atong kasing-kasing ang bahanday anong mensahe ni Kristo. Amen. Kay uban niini, hallelujah, sa atong pag-aingnon ta, pagtinudloay, no, o paghigugmaay, nga, kitang tanan uban sa iyang kaalam, no, naasad siya pinasay nga ihatag kanato. Nga naman. Kay kung siya ang ato ang ibutang sa atong kinabuhi, kanunay siyang atong sentro sa tanang panahon, sa atong kinabuhi, o wala na'y lain nato nga tutukan, no? Ang atong kinabuhi, adun na gayoy kalinaw. Amen? Amen. Muna niingon siya sa versikulo 17, malihog ko partner. Hallelujah. Versikulo 17.
So what, napalong akong among kuan gadget. Okay, versikulo 17 palihog. And whatever you do. And whatever you do, whether in the words or deed, do it all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father Through Him. Amen. No? So kinahanglan nga sa bisan kun sa unsay atong buhaton, unsay atong ingnon ta sa atong pagpamulong sa tanan natong buhat, kinahanglan buhaton nato sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Amen. Uban sa atong pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan, pinaagi kang Kristo nga atong Ginoo manluluwas. Amen. Amen. So niini mga kaigsunan, ang atong oras hapit na sad mapupos, ang among mapag-ampo nga di mo pulaan sa pagpamati, pagsunod nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Mahimong sa sunod adlaw nga Huwebes man karon. So adto na sa mininyo madungog sa atong live broadcast sa atong radyo sa DYRB. Matag adlaw nga Domingo alas 8 sa buntag sa Pilipinas. Ug tan-awa lang palihog sa inyong mga Google, sa inyong mga internet unsang orasa kun asa mong dapita gipahimutang sa Dios sa maayong kamot. Ngayong di mo kamo makadungog kay naamo sa gawa sa Sugbo, pwede na ninyong i-tune in sa inyong Facebook Live. Radio broadcast nato sa radio, DYRB Radio Pilipino Cebu. Ug gani ako ning gipang shares tungod kay gusto nato kay matuman ang kabubuton sa Dios. Nga bisan asa kita atong isangyaw ang pulong sa Ginoo. Pinaagi sa atong pag-share. Pila ra may pagtudlo sa pagtusulok sa inyo ang mga share, no? Sa inyong mga Facebook page, kung makashare mo anang inyong mga TikTok, makashare mo anang inyong mga picture, makashare mo anang inyong mga nagkalain-lain nga mga panghitabo o nagkalain-lain ninyo nga mga ansaning kalihukan nining kalibutana, i-share labaw sa tanan ang pulong sa Dios. Kay dili kita muhunong niini hangtod nga dili mo balik si Kristo kay mao man iyang gusto. Amen. Dili kita makabuot sa atong kinabuhi kay we are not already our own. We are not on our own. Ang tag-iya kanato si Kristo na. No? So dili nato ihikaw kaniya ang atong panahon. Sa bisan usa ka click lang sa imong ingnon gadget, no, share ka sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa mga wali nga imong madungog. Dili lamang sa atong tulumanon, mahimong dili ako ang banggiitan nga magduwali. Apan ang banggiitan nga atong giwali nga mao si Kristo nga ni kanato, siya mao ang atong subject niining orasa. Amen. Ug siya may atong gitagaan og pagtaga, dili atong kaugalingon kay watay mahimo sa atong kaugalingon. Kung sa niini mga kaigsuunan, mga kaigalaan, ngayong inyo sabing madungog sa inyong YouTube, palihog sadmi og subscribe, no? Pasalamatan nato ang Dios nga nianang mga orasa nga naakitay pagwali nga gamiton lamang atong mga kinabuhi ingon nga mga bakanting panudlanan ug iyang mga tigpamaba apan ang kamaturan nga atong pag-ampo siya may maipadayag sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Amen. Ug sa dili pa kumutapos nining orasa sa inyong kinabuhi, pwede ninyong i-check out ang inyong mga kagalingon unsa gyud mo kalig-on dia sa inyong espirituhanon nga bahin, no? Unsa bagayod mo sa inyong mga kinabuhi? Inyo ba kining gipangita ang tabang sa Espiritu Santo sa inyong mga kinabuhi? No? O mahimong sa imong fellowship ngadto sa Ginoo, daw sama ra sa imong fellowship sa imong isig katawo. No? Nga pwede nimong i-share ang imong mga problema ngadto kaniya apan ang iyang pagpanambag. Nga dili makahatag kanimo katagbawan, oras na aron moduol kita kang Kristo. Mubalik kita kaniya. Kay kung ang atong pag-examine sa atong kaugalingon, gikinahanglan ta nga mubalik kaniya, dili kini pagbuot sa tao, pagbuot kini sa Dios. Kay dili kini matud pa sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 9. Dili siya buot nga nay usa kanato ang malaglag. Mahimong wala pa sinibalik tungod kanimo nga naghulat ang Ginoo mo simba ka kaniya sa espiritu sa kamaturan. Ay matud pa niya sa Revelation o sa gipadayag kapitulo 3 bersikulo 20. Nagtuktok ako sa pultahan. Nagtindog ako sa pultahan og nagtuktok ug kun may makadungog sa akong tingog, moabli sa iyang pultahan, mosulod ako sa iyang balay. Musaw ako uban kaniya ug mukaon siya uban kanako. Nan oras na aron ang imong ang imong kinabuhi
mapahaom uban sa kabubuton sa Dios. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Maimong nining orasa kung moila ka kang Hesus nga imong Ginoo, nga imong manluluwas ug nagatuo ka, nga siya may gibanhaw gikan sa mga patay sa Dios na maluwas ka. Manay giingon sa Roma kapitulo 10 bersikulo 9. Ug mao nang nagaingon siya dinha sa libro sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2. Kini mao'y gusto sa Ginoo nga ipadayag kanimo nining adlaw. Kay buot siya masayod nga mao kani ang adlaw sa pabor nga gihatag sa Dios kanimo. Nanuman ay matod pa ang Dios, nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan. O tabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios karon maong adlaw sa kaluwasan. Dili ba na sabat sa atong pag-ampo gimo akini nga imong kaugalingon nga pag-ampo. Sama ra nga nag-ampo kita nining orasa, itaas tang atong mga kamot ngadto sa buhi nga Dios. Ingon nga atong isurrender ang tanan nga naa kanato. Kay wa tay mahimo kung wala si Kristo sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Sa mag-ampo kita, ug himo akini imong kaugalingon nga pag-ampo. Ama namo nga naa sa langit. Ama namo nga naa sa langit. Sa ngalan sa imong bugtong anak, among Ginoong Hesus. Sa ngalan sa imong bugtong anak nga among Ginoong Hesus. Ania ako, O Dios. Ania ako, O Dios. Miduol kanimo. Miduol kanimo. Nga usa ka makasasala. Nga usa ka makasasala. Ginoong Hesus. Ginoong Hesus. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Sa tanan kong mga buhat. Tanan kong daotang mga Sa tanan kong mga sala. sa tanan Nga nahimo batok kanimo. nga nahimo batok Sa pulong. sa pulo. Sa buhat. Sa buhat. Ug sa unahon. Sa una. Ginoong Hesus. Ginoong Hesus. Hugasi ako. Ugasi Sa ako. tanan kong pagkadaotan. Tanan kong pagkadaotan. Sa imong hamili nga dugo. Sa imong hamili. Nga imong giula. Nga imong giwa. Ngadto sa krus sa Kalbaryo. Sa krus sa Kalbaryo. Sukad sa akong pagkahimugso. Sukad sa akong pagkahimog. Ug hangtod niining panahon na. Hangtod niining panahon. Ug giablihan kong akong kasing-kasing. Giablihan ko nga akong kasingkat. Miila ako kanimo, O Wala ako Dios. kanimo, O Diyos. Na ikaw akong Ginoo Kaya ikaw akong ug Ginoo, manluluwas. ug manluluwas. Ug nagatua ako kanimo, Ginoong Hesus, Nagatuwa ko kanimo, Ginoong Hesus. na ikaw may gibanhaw sa Na Dios ikaw ay gibanhaw gikan sa mga patay. gikan sa mga patay. Ug salamat, Ginoong Hesus, Salamat, Ginoong Hesus. sa imong mga pulong Sa imong mga na akong nadungog akong nining orasa. nining orasa. Ug niini Ug niini sumulod ka sa akong kasing-kasing. sumulod ka sa akong kasingkas. Ikaw na'y maghari diri Ikaw kanako. na maghari diri ka na. Sukad nining adlaw, Sukad nining adlaw. tudloy ako Tudloy ako sa pagpangalagad kanimo sa pagpangalagad sa tibuok kong kasing-kasing, sa tibuok tibuok kong kalag, kong kalag. huna-huna og kusog, Una-una og kusog. ug sa pagsimba kanimo Ug sa pagsimba sa espiritu sa ug espiritu sa kamatuoran. ug sa kamatuoran. Salamat, Ginoong Hesus, Salamat, Ginoong Hesus, sa makapasayloan sa kapasayloan sa akong mga sala. sa akong masala. Ug isulat, O Ug Dios, isulat ang akong ngalan ang akong sa ngalan basahon sa kinabuhi. sa basahon sa Sa ngalan ni Hesukristo, sa ngalan ni kini Kristo. akong gipangayo, Kini akong gipangayo. pasalamatan. Ipasalamat. Amen. Ug amen. Amen. Ug amen. Amen. Ug amen. Okay, nadawat na nimo si Jesus nga imong Ginoo manluluwas. Ang Biblia tataw kay nag-ingon sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Alang ni adtong midawat ug miila kaniya giatagan sa katungod nga mamahimo niyang anak sa Dios. Amen. Okay, nahimo naman kitang mga anak sa Dios. Diya siya nang hingapin nga grasya, kitang tanan giatagan niya sa walay puas nga panalangin. Umuingon ako kanimo diya sa imong pag-ila kang Hesus nga imong Ginoo manluluwas. Welcome to the family of God. Amen. Sa pagbadayon kaunta sa pagpamati ning atong tulumanon. Maingon man kung ikaw naa nagpadayon ka na sa pagsunod nining atong tulumanon, padayon gayud sa pagpapuno sa Dios sa gahom sa iyang espiritu aron diya sa imong kinabuhi makapadayon ka usab pagtubo pinaagi sa grasya sa Dios. Amen. Amen. Usa kining tanan nga ako mga pag-ampo alang kanatong tanan nga ni akaron o katong sa umaabot pang makabasa o makadungog nining atong tingog. Sa bisan asa mong dapitang Dios nga tinugdan sa paglaom, magpuno unta kaninyong tanan o kanatong tanan sa tanang kalipay o pakigdait pinaagi sa atong pagtuo kaniya. Aron mapadayon pagtubong atong paglaom pinaagi sa gahom sa espiritu sa Dios nga niana sa atong mga
taliwala. Amen. Sa ngalan ni Jesus. Labi na katong bago pa nagadawat sa atong Ginoong Hesus nga atong Ginoong manluluwas padayon sa pagpamati. Ayaw paglunga kay diya sa imong pagpadayon ang Dios may magaganti kanimo. Kay ako igor ako niyang gigamit nga bakanting panudlanan ug ayaw kalimot sa pag-share niining tanan ngadto sa imong mga kaigsuonan kay galaan ug sa tanan nga naa kanimo. Aron ka makatuman sa kabubuton sa Dios kay kung gipili kita sa Dios aron kita mamunga. Amen. Ay di ka ta makapanlakaw tungod nining mga sitwasyon nato karon apan adunay gadget nga gamiton sa Ginoo aron nining mao mga teknolohiya nga iyang gipakataw nining mga panahona maisangyaw ang maayong balita hangtod sa kinasuukang bahin sa kalibutan. Amen. Sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Akong ihatag ang panahon sa akong kapartner aron siya ang matapos. Hallelujah. Praise God. Tanang dungog, himaya ug kadaugan pasalamat atong ihatag sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Kristo. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Amen, ug amen, ug amen. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Mga kaigsunan, natapos na sa ang atong panahon, dinining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Mga kaigsunan, daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung aduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimong inyo kining ipadala o makasulat kamo sa atong email address Beatrice_C91@yahoo.com. O sa messenger, pangitaa lang ang Beatrice Kanapi. Amen. Mga kaigsunan, mga kagalaan, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Kanapi, uban sa akong kapikas Piti Kanapi, malipayong manamilit no sab kaninyo, ang grasya ug ang kalinaw sa Dios. Sa ngalan ni Jesucristo maana kaninyo. Amen. Praise the Lord. Ug kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas pinaagi kang Jesucristo nga atong Ginoo ang kalangdon, gahom ug awtoridad sukat pa kaniadto karon ug hangtod sa kahangtod. Amen. Ug amen. Ug amen. Praise the Lord. So hangtod sa sunod ay magkalimot sa pagsunod sa gikaingon ko na. Mahimong naamoy gusto paampuan, naamoy gusto nga pangutana, pwede ninyong isulat sa inyong mga comment. Amen. Amen. Praise Og andam kita sa pagtagbo ni pagtubag niini pinaagi pinasikad sad sa atong Biblia. Amen. Salamat sa inyong mga pagpaminaw ug ang Dios magapanalangin og mga uswag kaninyong tanan ilabi na sa atong espirituhanon nga bahin. Atong ibalik ang tanang dungog, himaya ug kadaugan pagpasalamat sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Jesucristo. Ug hangtod sa sunod, we love you all and God bless us all. Amen. Praise God.